full episode. Ilocano Love Storya. Okay ka lang, honey? Well, no problem. Kalaatan na rin nagtibisin ko. Awan mo't malabsan ta restaurant. At ang tulak ta. Wala nga. No, ada malabsan ta ngaglaklako iti barbecue. Dumagas ta biitin. Anya? Oh, abay nga mulagat ka. Kwa? Pagarupam ka diya sana kamangmangan iti kasjay. Ah, mabit lang. Aginayda ka. Baring ada malabsan ta iti masungan. Barbecue! Fishball! Ah, Nana? Ah. Barbecue man? 5 di talasag, kan 5 di tadalam. Ay, uwan madam, mabitlaan. Altia, mangituno ka iti balor ti sanga gasuta pesos. Order ni madam. 5 kano alasag kung 5 adalim kano. Wananang, mabit lang. Darasan nyo ha? Subliakin ton madamdama, okay? Nanang, asino tayo chay? Nagseksi matan? Kan madlaw abak nang. Uwan, tani, napintas ti kotse na anak ko. Ngam, napimpintas ka nga tayo. Ala ni nanang. Nanyalat ipagpagada. Agpa isumot ah. Tilaan na nga tiwanakin ka, kat ninginaan dali ti arwaten na. Anya? Kan, di alahas, di kotse. Iti ababa sa Rita, baknang. Idinto tasik kat marigrigat kalaang anak ko. Saan abale? Tanong mga bakak to itinoto. Bumaknag ng tayo man. Kwa nanang, apaman ang makabiro kakiti na pintas at trabaho. Saan kayo doon ngaglaklako iti barbecue? Anya? Takasano ko maamangabak kakit saan kamot nga agtaytaya? Ah? Ay, wanan niya. Mabalin siguro dito eh. Ay, mabit lang. Tamang isupot akiti pagsawsawan da, nanang. Ah, Aday ka. ala. Isupot ko matan. Oh, dito eh. Ika idano nun iti kotse nga ayan di gumatgatang. Wan nanang. Nabanan. Ay, ma'am! Ma'am, tayo order yo! Ma'am! Ma'am! Ala, nagluko mo tanday siya babae. Pinanawan naman tanday order na. Nay, Altea. Ay, Napan mo taon. nga nanang, pinukawag pa'y. Ngamisan anang ikaskaso. Naglukaw. Mangilawlawan tayo siya ah. Alasaan abalin anak ko. Sana masayang na kita ha. Maila ko pa eh. Wan matkit di salawasaw day jay. Gaputa di kotsen. Nagbasitan di pa nagkitkita ng kada tao. Talaga nga dakas ta at tao. Angamsan aday tati pang dadaulam iti aldaw mo. Adu pa iti sa baling aggatang. Makapabwisit ngamin nanang. Mangilawlawan. Ada problema, Jubber? Ha? Ay, awan. Mas dawakin ka. Apaya dinagdagnat amang paandari ti kotse. Awan. No, apay mat ngamin nga dyan pala tinaggatangam iti barbecue. Ado pa'y mat lagi ti malabsan ta. Mabisinak nga rod una yan. Mangkita ta nito sa bali gumatangan ta. O, nakat na ita abisinan. Tasaan na mayura iji palayo. Ay, okay. Alaman lang yan. Sikat makam mo. Sa anak lakit yung agpidot. Sa anak nga ta anak kita. Oh, apay kasla na kaon o nagtipang panunutan. Awan. Mas sa anak lang kan ka. Mabisin kan. Ay, putno nga ta, aday tatipang panunutan. Anya kumapay ti sa bali. Talaga mas tawak lang. Tadikan nagpabatubat. Ay, kababain pa yan iti nagorderak iti barbecue.
Nasungsamat dan dayta pinatukar ni Jofar amang mangag ko iti monitor ti stasyon da. Malayaw pa lang yung mga maging mga na. Ba, Tay Chaya ni Jofar. Nalpasan di programa na. Jofar, Althea, kapikanda ka. di mauasak laan. Ay. Iso nga, Pasensya ka. Ada urgent apa pa na? anya? Sorry. Ada pa na. Sige. Ha? Apay nga taakas Chay matanti. me, sir. Oh, Ni Jofar? Mabitang ma'am, tayo ba? When no, mapantay iti ayan na. Adapay lang iti announcer's booth. ako ka. Kasla pamilyar pero patay siya babae kanya ka. Kasla nakit-kita kung day na babae. Tsakla malakit no sa dino tinakakit-kitakan ko na. Sa balit parik na kanya. Na. Di, apa yan, anak? Apay nagsangsangit ka? Nanay. Apay ko na. Ada ka di ka sa napasamakan ka? Ada ka din ang basbaskan ka? Wano? Anya? Ni Jofar nanangin, sukot na ko. Anya? Ada nang sukon kan ko na ati ko Chiji stasyon na. Katamuyo ka din o sino tinang sukon kan ko na. Kan kadwa na pimanaw katimbati nakakasnawa na nyaman na. Asino? Di babae di agumatang ko may ti barbecue. Anya? Ay, Katadahatap ko. Nuwa pa nagapapura iti apimanaw. anya day ka, anak? Nalapit. Kadwa na iti ni Jofar iti kutsena. Ha? Wala nang. Kat ni Jofar tinangdagdagkan ko na pumanaw dan. Tapnasan ko makita. Anak? Ay, di ka nagsakit. Nukas taman. Yung nagtigasat mo. Nalakit. Saan ani Jubert tinay karya para kan ka? Sana mabalin. Ha? Amok. Dahil dyan babae tinangidaldal iti baginakin ni Jofar. Nay, pagkunamot iti kasta. Basta, kasta tagparparik na kanya. Sinulisog na ni Jofar, nanay. Amom ka di ti babae? Saan? Ngam nakita yun hindi namin sanday dyan babae. Nakita ta? Asino? Imbaga kita yan, nanang. Tidikot siya nag order iti barbecue. Asaan na ngayon tuloy ngayon, nana. Anya? Dahil may patpatangatang akan tayo di stasyon da Jofar. Inal daw may patpatukar tayo kanta. Kasi song of the week da. Dahil kanta di may patpatukar. Pinasakit anak ni Jofar. Anya na nagkasa. Aguray ka. Di lyrics di kanta. Kaslamayan natok na unay kanya. Unay na panakairan na nana. Kastagayam ti lyrics di kanta. Napangawan. Minun sukat tayo ti sabali. Wano, ada kabingay ko iti panagayat ni Jofar. Anya na nagkasal. Awagak manan ni Jofar. Parang makuntang-kon. Talaga adyak makuntang. Sana ka makait na. Aging gadyak makasaritay tinalapat ni Jofar. Sa dino ti papanab. Iti pagnanaadan da Jofar nanang. Anya? Apay pailaan.
Anya pinat gagaraap ijay. Kaya't ko lang akalin na wag tayo siya lalaki. Tapnoan niya. Kaya't ko amang ngagmanipot itingiwat na nanang. Kahit ko lang damagan kan kwa na, no anya tinagpasulak. Anak ko. Uray anyat mapasamak. Masapul nga agnin na wag kami. Sapay na ko ma, tasaan pa asimrek para iti programa na. Sana mapalin adyak makasarita ni Juffer. Pakiso, ada ni Elmar. Elmar! Oh, Altia. Si Kamag Gayam. Naidawas ka man. Ni Juffer, ada ka di? Kasarita ko ma. At dito boarding house mi. Umay ka, tumarong ka. Agyaman na. Kaya't ko lang ang makasarita. Anya tinagpasulagkan ka, Juffer. Ibagam kumatap na mukmat niya tunek. Mas palipatan tan ti amin may papan ka na ta. Ibagam nga ron niya tinagpasulag. Tinagpitutak. Ibagam tap na mok tilintag ko. Kat mahornos ko matlaang ni amin kadata. Ay-ayatan ka. Amom day ta. Di na kumamat mas na iba ti apanawan. Akas nawan ang yaman na. Maasi ka kanyak. Basta saan kan nga ayatan. Ay-ayatan ka, Juffer. Di na panawan. Pangasi. Tumagdar ka, Alti. Tigag pa rin tumang iti sang anak. Pag-awit kan. Nalpasan ti amin katata. Juffer! Juffer! Naulpit ka! Saan arumbeng? Asan tikas ti akita ti tao, anak ko. Nabayag nga gayan ayat kami kini Juffer, nanang. Namapayakas to tinagtungpalan ti amin. Ay, amad ka kit di ata na amuam ti kinataw na nasapsapa. Nanang. Kasano naramida na data? Kalpasan ang nakapagkasar kayo. O ti adada na sakit. Iso ngagyaman ka. Kana amuam ang nasapsapa. Iso asan ka nga sangit pa yan ako. Iti dayta akin na pintas mo. Amok. Dumtinto ti lalaki. Anay karya para ken ka. Dahito yung restaurant ti kanayan ang pangalan ni iti kini Juffer. Alam mo, isang to'y taraon ngayon order ko. Talagang awan ganas ko, mga. Ipa-take out kung tinorder ko. Umay ka, honey. Dili ka pagkagawa ta. Okay, Tani. Ano yung apan na kairan ranana? Takit di manangal nilaw ti simrak na ti restaurant. Di na nagsabi mo tan iti sa pali a panganan ta. Dito'y pa'y tinangikan na iti tayo tapapay. Excuse me, honey. Mapanak din iti comfort room. Okay, honey. Kung tawayak yung masidag kini Juffer, napimanaw ti papai. Wen, pagkaamuditan. Juffer, agsarita ta ko ma. Altea? Di mat nalpasan ti saritaan ta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kayat kung ibagakan ka. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Adot inas kan apagsaritaan ta, Juffer. Altea, pangasin. Tungag ka. Naglakati pa ng isukat mo kanyak. Kalpasan na alam di kay kayat mo kanyak. Alikodan na kon. Pinangnamnaman ak iti awan, Juffer. Di mo inikan iti patagdag iti aton ang nagkadkaduan ta. Ipanagtalag kan panagayat ngimpay ko kan ka. Saam kan pa itlagayam ti isupat mo kadagita. Honey? Amay? Sino ka? Abay, pagsasawam tinobyo? Siya
laang mati babae nga insukat ni Jupar. Tisigod ang nobya na. Clarice, please, agtugaw ka. Okay, honey. Althea, pumanaw ka, pangasim. Ma'am, kasapulan nyo kadipay timay sa atugaw? Ha? Saanan? Tapumanawak matlaan. Okay, ma'am. Sige. Kukuam laang day ta lalaki, madam. Saan kumatan apagan ano day ta at tao? Mabit lang. Kasla, adan nakakit-kita akin ka, Uray siya. Salawasaw ka, babae. Althea, Anya? pangasim, pumanaw ka. Ibagakkan ka, babae. Siyak ti gumatangam ko maiti barbecue. Ngamkalpasan na, tinalawan. Juan. Gusto. Ijay di nakakita akin ka? Clarice, Oh, poor Jover. Tinutupam ti kastoy lang akita ti babae. Aglaklako, iti barbecue. Nagbabamat ang ti taste mo? Tamata pobre ka pa'y gayam. Ano nga suruan ko? Karamutan tiro. Althea! Dito ti ganapam. Bantita. Agagaw. Ayok ko. Jubar, kamakamam na diya babae. Katbalsag. Kababay, bayamon. Sana mabalin. Masapula sa batan ni tinaramid na kanyak. Oo, iso. Yan, pumanaw ka dito eh. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itarong ko tiwanan bain. Ang nagkakastiro pagkakinaramutan na. Pasensya mo. Di na lang kami maklon ti parang isinak ng kuwan ha. Iso akas niya. Ikamkamat na pala ang kibagina. Napuskol mati pa nagropro pa na. Di mo lang aro din kayat. Idildil na pa ilaang tibagay na kin ka. Huwag nga rin man. Na, siyempre. Na-inlove, iti gwapo. Anyan. Ang bayaman. Saan na nadadya babae ti pagsalitaan ta? Tinasayang. Isapsapatan ti pa nagkasarta, honey. Anya? Imbis nga inton umay abulan. Inton umay alawas langin. Clarice? Wen, honey. Agkasartan iti kabiitan na panawan. Tama nga tumaagaw na kapay kanya. Anya? Awanan ti ado pa'y rason. Sige, agawitan. Tangay, saan mo na kaya't nga idarom ko dahi dya babae? Agawitan. Pagsaritaan ka ti kasarta. Tiro pagkakinaramutan na. Napkas. Kasanon no agpiglatan da ito eh. Gusto din pasabak, anak ko. Nasakit tinakam ko kanalaos tigkurak kan ni Chofer Nanang. Kas tama tiniti day chamar tita. Mata pobre. Kasanunoy darumda ka. Sana ka mabutang nanang. Ay na anak ko, may sarsarak kanto lang ata iti dayta. Awan anyaman na nanang. Awanan ka nas tibiyak kanya. Anya, Anya nga mintibason ko kin ni Jobar. Takas ti tinaramid na kanya. no di na imbaga no nyat baso mo saan mo nga amuan. Siguro talaga nga isukat na ka iti dayta abang. Kasta ka di pa nagrukod na gagayat nanang. Mabalin na kasta. Apay nga ro na pinayat na. Sa kalpasan na. Kasto'y taramidan na kanya. Apay, nanang. Ang gamit baso mo, Joper. Saan mo mapabalaw ni Althea? Nukas talatan ti sakit tinakam na. Almer, Amom, nukasanot panagayat na kan ka. Alpasan na. Basta sukat mo laktan itibak ng ani Charis.
Saan ko nga mo no bindot ti pangagdeng ko niya. Sa... Anya di ko nang? Inton umay alawas ang tikasaryo kini Madam Clarice. Well, Agad-agad? isot kayat na. Napakamam nga roden dagiti didakkel mo. Well, yan. Ang mga nunin to lang nanang ko ti umay. Nitatang mo nga eh. Saan nga umay? Saan? Amo mong tiga po na. Mabayin? Kaputasan na si gastos para tikasaryaw? Well, nangato namin ti pride ni tatang. Ure nun, nakurapay kami. Kanyang roti mabali. Kit awan nga ron mat urnong mo apadak. Pare, Manuti ka sa pare. Ang babae gastos si tikasar. Ang... Gingay ka. Kasladyak pelapat yan si ka. ti, Di pa nagsinayo kinaltiya ah. Ngam na dilig iti lang ah. Napimpintas ba't nga dayo ni Altia? Ngam ni Ma'am Clarice. anya, Sorry ah. Ilandak lang nagdumaan da. At baknang ni Ma'am Clarice. Ngam napintas. Adayo ang napimpintas ni Altia. Nagdakkelan din nagbaliwan ti anak ko. Bye-bye anak mudlat tan iti basit a pamataudan mi iti pagbiag mi. Saan ako natutulungan? Nakapupuklat tan iti kwarto. Talaga amade ti epekto kan ko na ti panagsinadan kan ni Jubar. Nagbalin pa yun naman ang pupungtot. Kanawan raraksakan nan. Bye-bye akman lang eh. Awatak latan. Dapat siya ka baka iliw-liwag tumutlaan. Talaga siguro nasakit tinakam na. No apay kat nga minakas jay tinaramid na dyan lalaki eh. Talaga asaan ang mapagtaka. Nagpigsa mo data cellphone mo anak ko. Itay pa ditang ipatpatukar mo. Ulit-ulit ang ipatpatukar daytan. May bendak lang, nanang. Di dak bibiyangan dito eh. Hingga nga rod agluton tanda pa iti... Masadutak. Pasensya ka na. Nagdagsan ti bagi ka bumamon. Da kayo pa'y laang tagluto, nanang. Apay, madba di tirik na. Ada ka di nasakit. Nasakit ti barong ko, nanang. Saan ko nga muna niya tinakabasulag? Mapekas ti sa gabahan. Ingkag pakita iti doktor, kayat mo. Sana doktor di makaagas kanya. Sabali ang sakit iti barong ko. Sige rod, panawan ka pa. Maawat ako ti kayat mo asawon. Sabay ko tadi kag panunot iti sana nasayaat. Panawan da ko dito'y nanang. Ada pang panunod. Kaya't ko tak may sa... Sige. Diyos ko, aya. Tulungan ti anak ko makailiw-liwag. Sapay kumata sana makapanunot iti dakas. Ay, bay-bay akpay laang. Maawatak. Isasaadan na. Siya pa'y laang at yung luto iti pangrabyan, be. Ay, nyalakit kami na nayati tao. Di dala kitaan, numasakitan da, ti padada tao. Tilangan bukod da pakasitnan, ti pampanunutin da. Basta pare. Panawan na ko niti boarding house ta? well pare. May kawak lagi ti pare. Oray sa ka, pare Elmer. Agnaag kamin ka ni Clarice Igibalayda. Nagsirti ka talaga. Agbalinton ano naman ay tibiyag mo. Bugbugtong nga anak tibak nang tinasawam. Isumat siguro ti gasat ko, pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Di ka sanungay. Angay, madam ti awag ko iti asawam.
Di, sermat nga rin tiyawag ko ka. Anya? Piligyo ka talaga. Jubor, honey. Come on, let's go. Nay, agay ayaban ni Madam Clarice. Oh, mapan kayo ka nun. Sir Jover. Loko. Anya, sir, ni bagbagang. Sige. Patuluyan mi nga rudan pare. Okay, pare. Good luck. Ken, agawaan nyo tapno adaan na kiktibon nyo. Nalpasan ti kasarda Jubar kati asawa na anak ko. Kat amom talaga gaya mabaknang di na asawa na. Anak ti akin ko iti may sa boss company dito syudad. Amo ka tilang kinabak ng dadya babae ti kinayat ni Juver kan kwa nanang. Kasta mo ti bagbaga na kiti tao. Siguro no sana baknang dadya babae. Adayo ngay sut asawaan ni Jubar. Siyempre, ado ti kwartana. Kan di ko tsepay. Nagasak na dya babae. Taanak ti baknang. Altia. Sorry no, naipagaktikas dyan nanang. Daksangga sa taklaan. Tamarigriga taklang ami. Ala di kan agliday anak ko. Napinpintas ka ba't lang adayo? Nan, Kanubing ka pa'y. Patya ka makasarag kanto iti adayuan na sa isayaak. Ngam ni Jubel. o anya. Magustuhan ka di matlang dito honey? Oo na, honey. Dapapakan ti babaw nila ang ti kadwata dito'y balay. Diyak pa yung nakikita ni mama may ti personal. Ladawan na lang ti makikita. Intun next year pa ilaan nga bakasyon dito Pilipinas ni mama. Makitam to, intun sumangpet. Pasensya ka, honey, ha? Nakurapayak lang. Imbes na sakti mangibalaykan ka. Saan? Tadi tayo matan balaya ti pagnaadanta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayataken ka. Amo kung ti kasasaad ti biyag mo. Adyaman na, kakinayat na kata nga oray nakurapayak lang. Saan ati kasasaad mo iti biyag tinapatig kanya, kani? Ay na, di mo panonodan data. Kan, when gayam, ti kayat ko. Agikat kang announcer when no DJ iti dayjay nga FM station. Ha? Kanya lang rudan ti aramidak, nagyak ag trabaho. Basta dyak kayat nga agsubli kay ti trabaho, honey. Agtalingat kan dito'y balay. Clarice? Kan runanti amin, saan ko akayat? Kan, siyempre, ang mga no, dapat makaagaw kan kakanyak. Banag at syak kaya ta mapasama. Anya? Nang runay ti dayja ang maldita nga aglaklako iti barbecue. When no, barbecue girl. Ha? Kaya basta ti mapasama. Pumatayak, honey. Anya? Saan ko ngay palubos nga adda sa bali ang makaikot ken ka? Honey, kalpasan ti panang sarong karta kada lolo kan lola ija probinsya. Intan tupay iti beach resort ni Papa ija La Union. Okay. Inton bigatan ti panagawid ta, okay? Oo, makamuka. When gayam, honey, aday bagak. Anya rita? Kahit kung agadal ka magkan iti driving, ha? Tapno, si kanto ti mangimaneho dito ilugan ta. Ha? Sure. Amok mo't basit idi tiyag maneho. Ngam, nalipatak samot te. Kasta ka di? Oren sa anak ko ng agadal. Si kantulatan ti mangisuro kanya. Oo. Mabalin lang tamo ta. Isunto ti sumarunong aramiden ta, honey. No maipapastan ti agpasyar. O sige, makamuka, honey. Naragsak ka kadimat lang, honey. Unay-unay Makuna kasya kung ti karagsakan alalaki di tirabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na singpet ken man nakaawat. Bola. Salman, pudno ti bagbaga ka ni. Promise. Kasta akmat, honey.
Ket sapay la kuma. Tagtalinait ka na pudno. Tano panggapam ti kuman nigid. Saan mon apat padasan, takas itinakuna. Sa anak abumdeng ap pumatay. Clarice, Imulam di ta panunot mo tinaibagak, honey. Althea. Apay dagiti kawas mo anak ko. Agim impaki ka matan. Wananang, Ni papanam. Mapana ki bagyo. Anya. Ni anyat aramidem ijay. Panawan na ko nga may maysa. nana, Anyat aramidem ijay kunak. Panawan na kag may maysa. mapana kag sapul iti trabaho, nanang. Ni. Kilahat man day taapangandang mo anak ko. Anya ko mamatatrabaho nga iti sir kam ijay. Tsaka mo, makamuditan. Agsapulak to niti pagtrabaho ak ijay. Anya, ay nanak ko, among ka diti sasawam. Awan kan samot iti bukot mo apanunutan. Oh, Saan ka pumanaw anak ko? Delikado ti kastapang panunutan ka naramidam. nana, Awan ti madadaan asang putam iti bagyo. Kasanon na makasalaw ka ijay iti... basta mapana ki ijay. Kat nadingitak no saan kayo adanggan iti dayta aguntaway, nanang. Amagan no may sagmakalaan. Saan? Didak pa katanagan. Sige, mapana kon. Anak, saan? Di ka pumanaw. Anya ka Saan kadi? ako maalapdan pay? Di kay danag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agawid ak matladagos. Ha, Sige, mapana ko nanang ha. Ulitat. Awan tirong mga pagdanagan nyo kanya. Takabaulak asalak ni banti bagi. Dan, agan-anat kayo kuma. anak. Wan gayam. Imbatik ti di kipad a cellphone ko. Saan nyo aliwayan nga i-charge? Tada pangawaga kada kayo ha. Althea. Sige. Mapana ko nanang. Ay, Diyos ko. Tarabayam ko mati anak ko. Ilisim ko ma iti pagkadan. Agan-anad ka ko ma anak ko. Wan nanang. Tarabayam ko mati anak ko. Diyos ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga nagasat ka unay, Pards. pare, Agasam. Si kapayan ti driver, kan... Tikot siya ka matayin. kotse ni Clarice na ito eh. Balikot si Matan ah. Tanuan niya ti kukuha na. Kukuha Matan. Taagasawa kayo lakit nga rotayin. Wan mat niya. Iso ako nagasat ka unay, Pards. Awalan sa kulag ti biyag ko ita, pare Elmer. Ayun gayam. Aday padamag ko ka. Anya reta? Nagrana kami kini Althea iti Ristobar nga ayaw yang tayo iti. Anya? Talaga na sakit unay tinakam na iti panangisinam kun kwa na. Pare, Daman gayam damagag. Pulos ka ding awanan panagayat mo kun kwa na. Oh, pare. Apa yatin naksungbatan? Kaya't ka di asawan day ta. Ay ayatin pa yung laing na Althea. saan ta ko man ang pagsarita na ita? Masapo lang maikupinan kinapalabas kan libro ti biyag mi kan ni Althea. Diyos ko, kaano nga ta makalipat ang makamupunak. Apay ang aramid mo, ti kastoy kanyak, Chopper. Inayat kay Diyos to. Pinangnamnaman ang lakayam iti awan. Sa ginuwatan di pa pa nakita. Magnaaklat ta. Pagkamuditan mo sa tino ti pakadandanunak. Ay, kumusta nga tadya anak ko?
Sana ka makaid na. Unay lakit ti ngaminan ay tigasgasat na. Isupay mo tinairanan ko. Nasinpot mo dyan ako. Nga mapayalin ko dalaang. Pinangnamnama da iti awan. Adungot kayang tiwagwagan ti bagyo. Ay, takal day tawagwagan ha. Okay. Tapi takla kete papala ka. Tak kayo baka po titoy. Naata papala ka. At soblyak atakos. Chinese sa tayo lakay. Iso siguro takin ko ko iti day ta naglawa awagwagan. Ta sir ko nadakan kwa na. Nalaing mat nga agilo ko. Titangan kiti ti pagdamagag. Parang agkasapulan da pa iti sales lady. Tay Chayan tilakay. Tilakay, naglusduyan ni Tayan tiri daw ti kotsena. Ala, awan sa tinakakita. Sir! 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 Tanom. Mabit lang, sir. Iriwar ko ti balon ko at tanong. Daytoy, atoy. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mangaya pa kita taksi. Boy, ano kita pasabak kini, sir? Kwa, gupit sa ti barukong na manong. Taratak Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mabit lang. Tulungan ka. Wala ta, para-paray ka malatan paray. Ha? No kasta, talaga ngayon tuloy mo tinag-resign. Tapno saan ka maboryo ni Tabalayaw? Saan nakapalubusan ni Clarice? Diya kaya't asupringan ti pagahitan na. Tamang ano, gumura kanya. Talaga adon kaitan paray. Agasam na ita. Humapala ka talaga paray. Tanda ka man. Tilay bagbagam man. Ala, saan ka ngagdanag? Mapantan to ag 2 rounds, ijay resto bar. Hachar takar po. Altea, sir. Tapitas ka apalasa. Kalau pelopap celoksit. Kwa. Thank you, sir. Hakyabarak hetetanom nga impa edombok sak. Hateya. Hakyabarak tolok mo. Awan anyaman na, sir. Mabalilakon Palawan. O kaya kano kulatok to. Nakataki manat ti sakit ko at puso. Kap, o kaya kon. Habakano hatapay paparam. Awan di mo kapapanak nito bagyo, sir. Ha? Hapay kalot at takat itoy. Umayak ag sapol iti pagtrabawak, sir. Ha? Hajat nalpas mo. 2 years computer, sir. Iso nga uraan niya ditan. Basta ag sweldo, At pag naitan, kan mga anak. Ha? Sekolato ka? One, sir. Seke. To kayat mo akyan kapailaag. Hichapalay. Katno makitak nasengpat ka. Si kanto pagbalinak kaherak etiwagwakan. Kad tato mapay dekosok. Agpaiso, sir. Agyaman ako, nay. Makitak mat alas sengpat ka. Tinolokatak oray sa anak nga am mo. One, sir. Nga sa dino, tinakapwap. Ijay lawag, sir. Hamo,
nakitidakanda ka, yaay mo dito'y pakyo. Lalo, taklepas ka. Amo ni nanang ko, sir. Nagpakadakan kwa na. Good. Yawag kun to atagos kan kwa na, anakastragak atagos iti trabaho. Dato'y palay ko. Sisak ang naatitoy ta nagbakasyon siyon katulong ko ta basakit amana. Agmay-may sa kayo ditoy? Nagdakal ti balayo, sir. Wawawawawad. Hala, sobra ka. Humay ka tayo. Di ka agbabayit. Nagdakal ti balay na. Pag nang dito ilagay. Sir, ayan ti asawa yo. Ay, hawarat asawak. Napaya ka na tayo. Hada anak ko ija China, kan Manila. At dan buko ta pabila. Naimbag man, tanalain kayong agilo ko, sir. Wawawan. Ta nagbayag, nagnaedak kaya bigan, kan dito bagyo. Kasta ka di? Sabi ko an. Ay, pangasawak man ang taga Ilocos na tayo marlaan. Kasta? Sige, hupay ka. Tulungan na kakloto, altina. Wan, sir. Oray siya klatan ti agluto. Tagin na kayo. Itala ang makita sak. Naimbakla ka altina. Kapitas balasak, lupay madlaw probinsyana. Hanggang makita na sengpat apalasan. Tanong saan na sengpat? Tinaklaki di tinolokan. Udah si kalang tiyo may pare. Kalbambot kayong tasawang. Pagpilit ta sa mor, pare. Sama may sinsina kanyak ti asawa. Sana may sina na mapanagtrabaho. Anya? Sus pare. Silusan sabat ni Ma'am Clarice. Mga namaging naka. Honey? Oh, pakita. Ay ayapan na ka ba ng tasawang? Ay, saan tamot lang makapaginili wa usto? Malan, papan ka ni Tiana. Siya akong sumarunong nagkanta. Kita lang tayo nakita. Saan ko maalat iturog ko? Itay pa siguro nakaturog ni Sir Tony. Ay, agyaman nakasapula ka dagos iti pagtrabawag. San abale? Tagmay may salang ni Sir pagserbiak. Sapay la pumatag na layon ti kinasingpat na. Saan ko mamakapanunot iti dakas? Nang runa katutuwa kami. Ada di kong taway sa bali ti umapay ti panunot ko. Ada umot siguro pagaramidan na kiti dakas. Tas kanyagan nataklaan. Narigat matnog talagak unay atagos kan kuana. Agda ngamin kung tawa ay masupyotak di parang palpaduloy bilip na kanyak. Diyos ko. Ilisin ako may titakas. Si kalaan ti amok akamangan iti daytoy akong taway, apo. Oh. Malagip ko tinagpanagan ti ayan-ayat mi kin ni Chopper. Inaramid ko ti amin nakabaulak ti amok. Tapno maparagsak ko lang ni Chopper. Naaramid na latatin ang lipot kanyak. Katamok. Aga po lang iti kwarta tinangisukatan na kanyak. Pak nangamin tayo siya papai. Idin to ta siya kat marigrigat aklaan.
Agsuya abakmat. Sana ka makairida. Siguro, nubak na nga. Saan na kayo sukat ni Jover? Anyan di kasto eh. Nilatan Jover tilinaon ti panunod ko. Kaano nga ta makalipat? Kaya managa. Agsasaro na matlangan ti suyaap ko. Makaturo kak sa matlaangan. Nakaluto ako ni Tipang Rabyan. Ibagam lang na mabisin kang tagao akon, okay? Okay, honey. Nga matamdaman tun. Pasensya ka na. Si kanti ang trabaho dito'y balay. Tanagawid mo kanti sigod ang babaunan tayo. Uy, awan mat aramidag dito pala eh. Iso nga oray siya klaptan ti makaamo ka na iti trabaho dito eh. Pasensya ka na, honey. Amangan no. Mabayagan pa ni Manang si Mang Jalugarda. Taagpaagas pa iti sakit na. Wala. Rumbang lang nga si kasul na ti salon at na. Sige, ag-shower akbit, honey. Okay, honey. Kalapasan na, bangan tanton. May sagana kundi pamigatan ni Sir Tony. Isudaytan. Good morning, sir. Nakasaganan ti pamigatan kan itimplaan kayo ka din iti kapeyo? Seke patateya. Aita, naletap ka. Akasabeta, nakasakanan papikatan. Good. Amok ngamin amasapa kayo amapan kadagiti negosyo niya, sir. Saan la agsak lobwal? Tuwata lobwal. Kasta ka di, sir? Ipasyar ka kadagiti pastak te kosyok. Kanayam ambo ka kadagiti tao. Nabayag ajak na usar daw iti dana cellphone ko ah. Anda dito iti dana SIM card. Sipod nagsina kami wano insinak ni Altea. Saan ko nga inusar da ito eh. Iyon ko man. Kita agnog na message ko. Ado pa'y katngatan. Dada. Iyon ko. Oo. Ha? Kung nakatupay kat. Nagalan apex di agsangtoy. Pasig apex ni Altea nagtoy. Anya tinagbasulak Jovel. Anya tinagkurangak. Tapay anarabid mo ti kastoy kanya. Ay ayaten ka unay. Tsak kabailan ti may sinaken ka. Ay. Text na pala dito ini sakbay ti kasarami kan Clarice. Saan ko iti na napasa? Ang mga makita ni Clarice. Yasamak. Ito rin ibulsa ka dakos. Anya din po saan, honey? Ay ko day basita cellphone ko. Nan, kitaag man. Ako awan na in-off ko. Kitaag ko na. Ay, ko saan na? Apayat mo kaya't nga ipakita. Ada ilimlimad mo? Awan. No kasta nga rod, yag mo day ta cellphone. Taagbasa ak iti message. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naktupay ka, text amin day dyan nga Altea tilinaon tinbox mo. Buisit day ito'y a cellphone! Imper ako matan ti cellphone ko. Cellphone mo nga paiso? Ngam oray sa nga gasot a cellphone akas iti dayta. Kabailak asukatan. Tangay maggatang laang iti bangketa. Anya? Awan serbi na nga oray pa ibad-ibad ko.
Mapusurat, gapo itinabasak. Clarice, Nasakit tinaka mo kanyak. Ulitak, uray gumatangak pa iti manong akasukat na. Ibagamang kanyak tipod na. Agingga ka di ita. Kat ay ayatong payla ang dayjay adong rit. Nga agat aso ti itong tuno na barbecue. Ha? Jober? Sumbatan na kuma! Ay ayatong ka di payla ang dayjay amal ditang alteya. nasken ka di abugkawan na, Clarice. Saan ka masaktan? Tapod no dagiti ibagbagakin ka. Abay! Isakit mo dayjay amal dita. Agyaman, tasan ko nga indarom iti pa ng karamot na kanyak. Clarice, Dayjay ti bagakin ka, Jover. Saan mo agandatan ti manglipot kanyak? Tanuan niya't kabailam nga ramidan, kabailakmat nga ramidan. anya, Nalawag tinangag mo? Ken, saan ko nga ipalubos nga addamang ngagaw ken ka? Naibagakin kan? Kabailak ti pumatay. Clarice, Di nakpatpadasan, Jover. Di nakpaila am mo unay. itala nakita ka nagpuntat ni Clarice. Talaga ang imong kayang ti asawa ka. Silo sa gayam ni Clarice, Elmar. Saan ko pulsin pagarot? Daytan ti dakkel na parikot, pare. Saan ko anam naman nakasjelatan ti kinaimon na? Awan nga no da. Ang mga no dayta ti puunti ka na yun nga pa yun. Saan ko nga mo nagbidotak ko niya? Sika nga min. Saan mo nga inadal ngayon muna ti ugali na? Kasta kumamot ti panggap ko, ngam nagapuramot nga kasar kami. Di mo pala nadlaw di? Ti rason na, amangan no adda makaagaw kanya kang kwan. Saan arason dayta? No at na panagtalik na ka? Dakalin ti kami, Elmar. Talaga kitiyan na turay. Dayta tinapaliw ko kan na. Diya ka mo, ngam mangrugi na rumor ti madinsang ugali na. Saan mat kiti nga amin? Yung kaadwan na apabak ng kitkasta. Naturay na pare. Kaya da atingilan amin abanag dito rapaw tinaga. Ay, sige pare. Agsyat ako ma. Ngam sana ka basta makarwara. Nang runa no saan kong ipakadakin ko ana. Ay, talabas mo't daytan. Wala nga rod. Saan ko nga mo ngam nagbidotak sa iti pangadan. Anya? Imbesa kasi ti ko na managastak. Ta nakasawa kiti kasken ko ana. Bak na. Yung baligtad siya. Daksang gasatak. O sige pare. Takitaag man no iti mabalin ko nga ramidan dito eh. Alawan pare, ano sama? Una, pagpalabasa kiti oras. Sige pare, bye. Anya itanda ito eh. Pulos sa siyak namnaman na may bagga. Kan marami ti klas kanyak di kasya eh. Nagsasawa nakmaten. Nakaslapan manaknak na. Nasaya at ano nasingpot gayam ti amom dita, anak ko. Wananang, nakasingsingpat kanyak. Agam uray no kasta, agan anad ka at taa. Nang runa no kas jay arumwar ka. Anya ngay gayam ti trabaho ti amom. Ado ti negosyo na. Agduduma nanang. Ngam kaaduan na ti pagtagilakwan iti nagduduma. Kasta ka day. Aga po ang mismo di pagilyanda dagiti produktong ilaklato da. Kasta aya. Alakit saan mo abaybay ang tabagim dita Kan... Kan, anya nanang, apay adiyo ituloy. Ay, bayamon da dyan na ibagak anak ko. Basta aganad ka dita. Saan ko nga ibagbaga nga amangan no ada sa bali apanggap ti amom kan ka. Nga amangan no agin sa sayaat. Angam, tay ko na kon. Saan mo abaybay ang tabagim? Wananang, didak pakadanagan ditoy.
Awan mo't nga tadakas apanggap na kanya. Aguray ka man, kaano nga ta makaawid ka? Di ka kadi agbakasyon? Uray, makalawas lang ko maanak ko. Saan pa lang nga ita? Kakababay mo't akin pisan. Awan gayam, kumusta kayo matan? Nasaya at mat. Aglaklako ak iti barbecue. Sige nga rod nanang ha. Agan anos kayo pala dita. Uwan. Sige, ta mga no, ti customer nyo. Bye, nanang. Ala, bye anak ko. Ay, agyaman ak Diyos ko. Tarapayam kumadya anak ko. Di mo ipalubos ang maisagmak. Sapay la ko ba? Tag na nayon mo't ti kinasaya at tiya mo na. Tudwada iti balay ti amo na. Kwanto nga tati na kasama panunod ti amo na kontra ken kuana. Rumuara kun, mabati kan dito'y balay. Amangan nutila papapanam, Chufer. Sa din ako matipapanak. Di mo lapagpadasan ng timapan agbababae. Takwartak tumatlaang ti pagbabae, nukas pangarigan lang. Clarice. Napuskula na yan ti panagrupropam, no maaramid mo pa'y latiag babae. Kat doon ka lang arudan dito'y balay. Huston. Nagsakitan di pa nagsasam. Sorry. Ngam si kamat laan ti mamprobok kanya. Tapno agsao ak itag kakasakit. Saan ko anam naman na may bagam kanyak ti kasta? Kanak mo ta sorry. Takas to iti ugali. Iso nga irwam mo ti bagim, Chuver. Talaga kastoy ko. Naimo na. Nagbasit labanag. Kanawan na tirong mga pagimo na mitiday jay. Awan kaming kinaltiya. Kan si kamating kalaysak. Wan! Tasyak tinaggusto ng agkasartan. Ngam kasi tinakunak. Nagbasit labanag dayta. Tapno dumanon iti kastoy iti apata. Nabasit labang nagdayjay para ken ka. Saan kanya? Anya? Dakalabanag! Apanggapwak nga agimon. Ngam... Amo! Dayjay pa'y laang nga alteya ti adda iti panunot mo. Kan? Nalabit? Isupay laang kay... Sana po no dayta. Pudno! Ha? Napintas tayo dyan alteya? At ayun, napimpintas ngam siya. Napimpintas kamot lang. Kan... Stop it! Di na kang bulaan, Chufer. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Anyan. Bahay ti pa naglabas siyal daw. Rum-rum warmot yung tipod nga ugali na. Nagbasit labanag ti pag-apahan mi. Ng padakilin na. Naimbag ta na kaumay ka, pare. Kunak man no saan ka makarwa. Maburing ako na, Hilmar. Kan makamuditan. Buri ka, dito mo ti mayak. Una, ibagam to adito'y ka ngay may. Rimuaran ti pudno abudik na. Naimon. Nangato. Sapay. Aging kay ta. Pag-imunan na nalte. Kanayon nakngapahan. Ganti may sapay ajak kahit nga ugali na. Managi-boy-boy. Anya? Saan ngagpatpating ka ti panagimon na kinalte. Nabayag lang harudan na nagsina kami. Di kan mas daw, pare. Siyempre, nataar ka. Mayat ti taktakder mo. Ilmar. Sana pa nanguyaw, ha? Yung... Amo mo na, pare. Iti ababa asarita. Saan kayong agbagay kini Clarice, pare? Sorry, ha? Okay lang. Tamok mo dito. Mawatak. Oh, agawid ka na pare. Ang mga numon o na makaawid ya asawam, yung sika. Ang mga no apaan na kamanay. Kasi nang ruti bagbagak. Matulungan na ka ni. Ayaw na. Mas oktukin ko na. Nang runakit sanda pa nakaala iti kasukat mo at DJ. Biya manak pare ha. Oray sana kayo ni Clarice.
Tinak malapdan. Saan ko akayat nga umdas nga isingir na kanyak, di pa nang pakpakan na kanyak ako na. Nagapwam? Kanapay adi ka nagpakada arimwar? Sinarong karak ni Elmara. Gayem mo? Uwan mo? Mabaling ka di nakasawa pa eh. Stan! Bukawan nagpayitan? Ha! Nalipatam sa matan no asino timang pakpakan ka? Wen! Amok! Sikat timang palpalamot kanya. Ketap na awanan ti boy-boy mo. Agtrabawak. Tapno da pangalaki ti gatang ko ti kanak. Anya? Agsubli ka nga announcer wenno DJ? Wen! Sumapol kay ti sa balya pagtrabahuam. Basta saan nga ichay? Kasjay ti amok ang trabaho. Tapno? Makaaram ka kadagiti mangid idulukan ka? Gapo di ta boses mo? Awan makalapad kanyak. Ngagpapankin ka. Anya? Sir, adto yung tikawas yun na planchakon. Thank you, Ateya. Di ka man yung magkantiimak, sir. Sorry, Ateya. Nga nabayagan agayat saking ka. I love you, Ateya. Please, lapit ho. Ay na, agyaman anak ko ta nakabakasyon ka mutla. Mailiw ako na yun. Wananang, nagpakadakin ni Tony. Umay kumangam, ada kanunas ka nga si kaswan na kadagiti negosyo na. Ado nga ron at talaga tinegosyo na anak ko. Wananang, ado. Kan, insursuro na kadagiti rumbang nga aramidan. Tasyak ka nung tisungublat amang i-manage, tap na makaina na. Anya? Nagsaya din no kasta anak. Kasta ti kadakkel ti panagtalagnakan ka. Wananang, nainlove ka nung unay kanyak. Anya? Siyempre, malaksig anasing patat, napintasag ka nupay. Sigurado ka anak. Sigurado ka makiasawa ken ko anak. Wananang, Kat ay ayatem ka di matlaan. nasingpat ni Tony, no payadan edad na. San anarigat nga ayatan tikas kan kwa na. Anak, Masapol a praktikal itan tibiyag. Agayat ka itubing wan no kataab mo. Lukwan na kalaang. anak ko. Naimbag kan Tony, tadapay maghanap ko. Sigurado nga ipatawid na kanyak ti daduma a kinabaknang na. Nang runa kadagiti negosyo na. Day tati almanang. Nanang, Anak ko, no saan ka asigurado di tarik na? Saan ka apa ikastasay? sigurado akon nanang. Nakaikad nga akon. Pakitak dayjay adjover. Anya. Ay, sus, anya ka din day nga ibagbagam anak ko. No kastamot laang ti planom. Sa baligayam ti planom. Nasaysayat no di mon Anak patuloy. ka di. Baybay antag ka tilaang nanang. Basta ti saksak yo ti panunot yo. No makiasawa kin ni Tony, saan tayon nga girigat pay. Agbyag tayon tumutan, ananam ay. Saan ko nga almanan? No bagimot ti maisarasarangon no may gasang-gasat anak ko. Saan ta kapag tanagan, nanang? Sige, agsublay kami matlangi ti driver ita iti bagyo. Ala, aganad kayo, anak. Wananang, adan to siguro mangsukon kada kayo. Numadanon ti kasarmikin ni Tony. Ay, Wen. Ada invitation card mo, pare. Imbati na iti-guard itay. Invitation paritan niya. No katamata kita.
to ha? Abay pare. Ni Altea. Agkasaran. Aniya? Sino ti mga asawa kin kuana? Kasla. Lakay mo to'y adda di ti ladawa na kadwana. Kat ti apelyido na. Kasla apelyido Chinese. Lee. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ang datan dito station. Saan ka pa yung matagtagar eh? Ilmar. Papanunutan ka di pa lang ti kasarda Altea kan tila kay at Chinese anak kaya sawaan na? Kita man lang ti angaw ni Gasa tanya. Putnuti ko na pare. Bunggat kasarda. Ingrantia talaga. Pare Ilmar. Chinese gayam ti kasawaan na. Bakit ang lakit ti di alakay? Lakit di. Tapagan ano na kumamod na di alakay no ang kwarta na. Pati katila ang kwarta na ti kinayat ni Altea. Kasabot lakan ka pare. Kimit la kwarta ni Clarice ti kinayat mo. Mabaling ka di Ilmar. Sana tila'y bagbagam. Sorry pare ah. Tao lang. Sorry. Okay. Idaw-dawat ko ti kinragsak na. Wino na yung bagagasat na. Taga-Bagyo ka nung mattedyala kay. Nanggag ko ti istoryada itay ti resepsyon. Ngamjak nam naman nakasya ti pagbanagan na. Amak pare. Papilitan lang da jay. Dapot sakit tinakam na itinapasamak kada kayo. Ilmar. Wen. Kat pinakitaan na ka. Iso nga inawis na ka. Saan kayon aglako barbecue matter? Ani Kumuyog kayong kadakabi Altea, Chepakyo. Ay naglamin jay. Kaskun. Kasanong to'y balay may. Saan ang problema day tananang? Ngamin, plano ni Tony apabaruan tayo. Ani Podo data pater. Ulay bongkalo laeng kuna Altea. Ala, na kayo man lang ang timakam mo. Tauray no saan ko akayat. Awan matlaang ti maaramida. Dahito'y kaditi balay ni Tony, Altea, anak. Wan nanang, sabali lang ti family house da. Nga isot sang patanda giti anak na, no kas ding agbakasyon da. Kasta. Dahito'y kano ti siledyo nanang. At damot hitar dita no malamin kayo. At damot kan bukod yu asi agitoy. Saan kayon arumar? At dati hitar dita ano kaya ti agdigos ha nanang? Anak, Inton maganda ma, mapantay ka no ag-shopping. Gumatang tayo ti kabarbaro akawasyo. Katsapay la ko ma, tadi kay agtukyadan, nanang. No kasta, awanan palekot atone. Sige. Umaysak dita opisina. Akyabanak atole. Bye. Asino di kinasaritam, honey? Di atol di lapos, hari. Adda ka di parikot kadagiti negosyom? Hawat. Kat saan ko adekosyo? Negosyo tal, hari. Anya? Amom? Kasla tagtagay inapay lang ang kanyak ti amin. Hacha? Saan ko anam-namaan nga ayatan nak? Kat may saak lang a probinsyana. Saan napatag kachak tayta? Kinasengpat nakatinagantilik na ka. Kan nagpintas ka. Beautiful. Honey? Akyabanak taolay nagdakkel tiba at idata. Inayat nak Altea.
Nagsingbat ka ngamin kanya. Kan pulos adi mo ginandawayan ti kadak iti balay mo. Kas katulong mo. Kasano kuma alabedak tayta. Damong paila ang detoy pala ko. Atan sapali naleknak kengka. Anya? Hari, saan ka agtalak? Saan ka agpapawi panakiasawam kanya? Bali awalan papilak ata buko da apyak. Ata abit babalin da pyak. Ini kakitan buko te koso. Awan palikot kadagiti atak ko. Iso nga awan palikot. Hani. Pare, nasuro ka na makalawas aday ka nagawid iji balayo nga. Amang ano sa pulang nakatiasawam? Bayam. Kahit ko lang tagpalamiis. So, ajak palagawid. Kan may isa, no sa pulang na, may kuman dito eh. Yung nakita mo't awan. Pare, ornosin yung tibiyagyo. Tapno madan kayo matiniti anak. Basta sa anak pa lang agawid, Elmar. Dito yung pa lang dagos mo. Pare, No, okay lang ha? Kung saan, di pumanawak. Sumapula kiti ba sita kwarto, nga bangak. si kamet pare. Awan pare kot. Saan ko nga mo? Takas di mo tanti mapaspasa makitibiyag ko. Di mo kunain ngagbabawi kan pare. Saan kong ilibak? Makarik na kiti babawi. No apay ng imano ko takadagos iti panagkasarmikin Clarice. Ajak inam mo ana impag ti ugali na. Aday ta. Ininyig kun dito iti maleta managlaon kadagiti kawas mo. Anya ka din day tangar aramidam. Kasta, bagkatam tamaleta, taipan mon iti ayan ti umok mo. Umay ka man. May ka. Magibabain ka. Kitkitaan da kong dagiti kakadwak ti station. So what? Tas mo. Dito eh. Dito iti pagsaritaan ta. Dinakguyod-guyodan! Di na kumamot ibabain unay. Nagalas mo ti aramid mong klas. Kasta man ti kayat mo, saan ka di? Saan ka nagaw-awid? Iso nga ininyag kon nagiti kawas mo. Ad-addan ajak ka ti agawid. Iti kastangar aramidem. Abay ti kunam. Pagtatakkunan ka, Ha? saan kan apagan ano? Abay ti kunam? Si Kalaan kilalaki? Clarice. No sino ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikat tinang ibaga iti data. Amok tumat lang nga dayta ti urayam nga bagak. Ti panagsinatan, tapno nawaya ka man na mga saway ti sabali. Tapno subliang dayjay nga Althea. Saan mo ngay ramraman ti sabali? Nang runa katadan asawa na. So what? Oray adda asawa na? No kayat napailaang ti agsublikan ka? Nagdakas na talaga ti ugalim. Kasta kakit di ah. Amo ka? Ado ti babae iti biyag mo? Tas siguro, amin na fans mo wano mangid idulukan ka kat karelasyon mo. Babaero? Oh, pare. Andiyan na pasama. Elmar, umuna ako ng kawid. Oray kat nalpasan ti program ko. Pare, apay na tabalita? Ijeton boarding housean ti pagsalitaan da. Sige pare, manawang kan. Pinagkat ng timalita nakit na panin. Ay, anya lakit tindagid jay nga gasawa. Anya amat tinti kasagdasat ti gayem ko. Tiamok, nagasat anak ki asawa kini Clarice. Daksang gasat mo't gayem. Kaya't ko maadaan tatakos anak hani. Honey,
Kaya't ko, lalaki o mula, akpalit alak ta, kat ichonjol ta. Saluadam nga roti salon at mo. Di ka una agpampanong. Kaubuan, para kay ka, I love you. I love you too. Sakbe ang maturog ta. Aday bagakan ka. Hatsa tay ta, Saan ko kumapay nga ibagakan ka? Tap na maragsakan ka. hatsa tay ta. Amom ka day, adili akon iti binulan ko. Atsa, Agtalulawasan. lele, hali. Wan honey. Agtan mo nga ta. Actually, nagpa-check up kat positive. Oh, I'm pregnant. pinalaksak na hali. No kasta, hanata bakim. Sure. Para kada kayo ti agpaling nga anak ta. I love you so much, honey. Si ka nagpakalad, ka nagpalaksak ka siya. Nagkaragragsak ni Tony, tinaman na. Nasimbangan titurog na. Awanin sa pulag pay. Naging awan ti biyak ko. Kaduak ni Nanang. Nasingpat ni Tony. Sa anak apulos nagbabawi anak asawa ken ko na. Putno nga tanidad na. Natungo. Ganakan anas kanya. Iso amang unak nga nagasat takmat. Kat sa anak nagpitot, iti pangatang ko. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay na, makita pa'y matlagayam ti apo ko kung palubos ti apo. Ala ni Nanang. Awan mo, kat nagasat ka pa'y laang. Tanasingpet ti asawam. Nakadungdung mo. Kaya't na mangala kami iti katulong Nanang. Uray para labakan laang kan agdalos diti balay. Tada kayong mata para luto mi. Wan di na ngamin kayat, amabannog ka. Kabaylat pa'y mati ako bra. Uray nitong dakilan ti tiyan ko kung nagbat kan kwa na. Ala, anadam tasikog mo, anak ko. Amangan lumakagura ti asawam no di mo anadanday ta. Wen Nanang, saan kayo magkanag? Anadak, taday to'y tibunga ti ayan-ayat mikin ni Tony. Ala, nasaya at mata nasursuro mo't lang ngay nayat ti asawam. Uray no nagdakkel ti baot ti idadyo. Kas iti na ko nakidi. Saan anarigat nga ayatan? No pa'y aklunat. May salang idi ti rason. No apay nga manugot ak amaki asawa kan kwa na. Anak, Wan Nanang, tibumak ng babaan kan kwa na. Tapag kita ak ni Jover. Iti pa naglabas ti altaw. Nasursurok nga inayat ni Tony. Iti awan kaasping na. Oh, papanan pare. Nakarubot kami. Diyak makontak ka asawa ka. So nga gawid ako. Ay, grabing samot at panagpasugno dayayan pare. Huwag nga ron. Iswa siya kontak bagong baba. Gusto reta pare. Ag-asawa kayo. Ay met lang nurunusan yung tibagbagiyo. Huwag pare. Iswa nga gawid ako takasalita. Nakasapulan na siya bagong baba. Tapno maornos kami lang. Aramidak. Daita ti rumbang pare Jober. Urnusan nyo, tibagbagiyo. Mabit lang. Sika. Anit masapol mo? Wano? Nayaw-awan ka, mister. Clarice, sorry. Please, urnusan din ti aming katata. Di nakadipas ka? Honey, gadi ko saan?
Maladaw tadi papananta. Okay, honey. Wait a minute. Sino day dyan? Baro nga sawa. Kaya't mo asawan. Adan kasukat ko. Kabulan ako na, honey. Agpas nga yakon iti day kabulan. Nalagsa ka na kari. Nalagsa ka kon matay. Taadan to junior ko. Takay lalaki. Sigon ultrasound. Anya ka din day ta sasawam, honey. Saan ko akayat ang mga dayta? Saat tayo tinggal biyak tayo hari. Hacapat olas. No dumteng. Ti pagpatinggaan tayo. Saan tayo malaptan? Please, honey. Huston. Sige. Ngam, masapol nakasagara tayo kalayon. Please. Huston, honey. Sige. Okay, galot. Apay mananahan. Nasakit paloko ko. Nagtumar ka kaditay. Mapantay ti doktor. Sasaanan. Okay ako. Okay. Sigurado ka? Tinasayap, di ka pailangar doon rumwar, ha? Agin na ka. Tama nga nung kumaro tirikik na Tinakpakadalakan hari. Kapaalak tato. Sigurado ka? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad, lapis. Di ka patalakan. Basta di mo bye-bye ang pakib, Kaya't ko, nasalong at kayo anak ta. Enton akpas nga ka. Ipatag mo, bunga pa na kayat ko ka. Honey, oray saan mo nga ibaga? Napatag kayong agpatpada iti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pare, nasakit kayang ti maliputan. Talaga, pare. Oras saan mo unay nga inayat ni Clarice? Pakaiba ba mo't alalaki nga asawa nita? Wan nga rod pare, Elmar. Ay, ano pa yan na panunot mo ti agawid? Kas diyan mo tinatakwatan. Wan nga rod. Sige. Tagay kit ni. Bartikak da ito anak mak. Danggayan nak ko mga aginom, Elmar. Kastoy ati biyag. Awan sawir ko. Amot. Kwatak lang ti kayat kanya tinangisukatak kan chuper. Chuper. Kagura katiko na. Ngam, sa pulag matipara ti arakok mo. Awan makaartap ken ka iti pusok. Taparte kag. Kabal pa'y tiyak manehoan. Ken tangay awan mas no apa pa na. Makaamo di tanno. Masisira pag iti makasinabat ko. Saan? Kasla pagdarikmat lang, pare. Napukaw mo ni Clarice. Sigon kadagiti ng pido titibangkay na. Agat arak. Kahit nasawan, nabarte ka nagmaniwa. Naimbag na maawatan da ka, dagiti naganakin ko na. Hindi pa nga mo dati may papan ka na kami. Tisan miya pa nagkinawatan. Kinasaritak ni papan. Kinam muna kahit ko amaw nun di amin ka na kami. Nasayatan na maawatan da ka, pare.
Tasaan na ka kita pabasulan, itinasapa nga ipapatay na. Talas tobak ka de chojol hali. Wan nga rod, kaano lang day di pa nagpasngay ko. Saan mo bye-bye ati alak ta? Isonto si bibiyag pakalagi pam kacak. Ha? Ape, kasta man ang tisasawam. Saan ko akita mangagtaytahan ni? Hali, hakpalit tayo ko ba na tepkal? Saan tayo ikampiak tayo? Wen, gamsan ko akayat amang ngagdayta nga ipagpagam. Anya? Nadisgrasya ti asawa ni Javar kat natayan? Wan, Althea. Kasta ka ti? Talaga kasta ti biyag. Nabartag kami na nagmaniho. Saan ka di apimanaw ni Javar iti balayta ako nam? Wan, bali nagsinada. Sa atakin na din nga ni Clarice. Kasta ka di? Wan, Althea. Sobra silosa ni Clarice. Sige, Elmer. Idanon mo lang ang tipan nakipag-riknak kan kwa na. Uwan, sir. Okay, sir. Thank you. Bye. Pare, asino dyan mawagan ka? Di agency pag-apply para abroad. Anya? Agabroad ka, pare? Wen, padasik man nasa pulin tigasat ko. It's a bali apagilyan. Ah? Anya trabaho ti applyan, pare? Nag-apply ak di may isang oil company, di quiet. Anya? Naimbag no di kan tumaikaw, ah. Panawa mong ti trabaho dito'y? Nao makakadin kas disc jockey? Samot kiti. Ngam kapilitan. Lumaklakay da taon. Ngam awan pa ilatorno. Ay, awan mo't nganin sirbina ang asawa kay tibak nang. Takas jay mutten tinapasamak. Sekolato ka, ha? Wan, honey. Uray ta lang nga tawon ti atalak. Computer matlaay. Si Kalata. Adamat ni nanang amangaywan kini Junior. Kan adamat katulong tayo. Si Kalata. Ado tinikosyohan. Ekosyo tahan. Kayat ko. Talawet-wetap kosto. Palakin chojol. Kayat ko. Saan lang ani Junior di bunga ta. Kayat ko nga ta kumamit babae. Kastabat kayat ko, hali. Saan kang agdanag? Adapay kit din Aja. Saan ko lang imbagbagakan ka? Makabulan ang dayto inaw ko. Really? Oh, malaksa ka na ko lang. Duwantun bunga di ayan-ayata. Nakalaklaksa ka kali. Tuwa anak tang. Managsaka nakmat. Kan agyaman nagtawan dakas anapasama kini panagpasngay ko. Huwag kalot. Kasanod pa na katal mo. Ituloy kong tulantaan. Sige, honey. Kakyapatak. Si kamang papakalad kanyak. No awan ka. Saan ko amo? Ang mga nabayaga kon awan dato'y piyak. Good morning, Ma'am Althea. Good morning! Elsie, umay ka man? Sumurot ka kanyag dito opisina, taday bagakan ka? Yes, ma'am. Nakaday tayo, dagiti trabador kanyak. Kabainda, kan nagsaya at ta.
Asan ti balay tayo dito lawaghan? For her. Ngam, awan mo tagnaan. San mat amabalinyag bati ni nanang dito eh? Di pagbakasulat tayo la agad. Pakala tayo caretaker. Sige. Nagadang tinaipay mo kanya, Kani. Iti pamilya. Hari, saan mo apalodotan tayo? Pasit laang panagayat ko takitoy. Taawan mo't sa bali pangipatawitak sa nikwak. Takas na kolak. Hatapat kabok-bukodan sa nikwa dakiti anak ko. Kandalaos lagsak na. Tagapokeng ka. Nagpaot tipiak ko. Agyaman at tanaawat takmatan. Huwarhan. Kas na konak. Nalaos palagyaman da. Tadamteng ka piak ko. Italang ang makaumayak man dito kadakalan amol dito lawan. Igatangak man ni Tony iti pulo na. Nabayagan at siyak na igatangan ti asawak. Igatangak mo to ni ti t-shirt na. Altea? Elmar? Adda ka dito lawag? Juan, kadwak ti pamilya, ta nagpa-house blessings kami. Oh, kasta ka di? Talaga adak ka lang tinagbaliwan ti biyag mo Baknang kan? Nagbidot ka, Elmar. Ti asawak ti baknang. Siyempre, agasawa ka yun. Di kukuha mo tinta sa nikwana. Saan ka di? Siguro. Okay, kamusta kayo matin? Awan mako nakiti asawa. Nasimpat ka na dungo. Kinapuno na, duwan ka anak mi. Talaga? Bagman, Kat, kumusta matantigaya mo? naliday ti biyag na, Altea. Iso aday, Jay. Agabrod ka no. Kasta? Sige. Good luck kan ko, anak. Kasta tinay baga na kanyak, pare. Inawis na kapengarod ang nagmerienda iti may sangay snack house si Jamol. Nasayat nga ron na napintas tinagtong palang tibyak na. Wan, pare. Nadungo, kan nasinpat ka no ti asawa na. Kasta ka di. Ad-adda pinmintas ni Altea sika. Kasla awang pa anak na. Sigod mo ito napintas. Ngam, insukat mo Saan iti- mo nabaliksan? Amog tumot lang tibakam. Sorry, pare Pulo sayak nam naman nakas jay tagbali na biyag ko iti sidong na iti Clarice. Nay, paparan pare. Nakarumat kawit. Ko pare, jaking bagbagaking ka. Ngayon mag-flight akon. Andiyan? No, kasta. Patuloy yung taga, bro. Una, agpa-Manila kitan ko namsa. Eh di wow. Good luck, pare. Kahit kung iliwliwag din nagbanagan ti piyag ko. Kan isa ka anak mo din di masakpayak. Saan pa naladaw ti amin, pare? Saan ka mapukawan itinamnama? Agyaman na, para Elmar. Ang runaan iti amin, masarakam tukuma ti mamaglunit ti tanasugatan na pusom. Tony, patid ka ram tiriklam. Lumaban ka, pangasim. Asidag tayo nito ospital. San ko ka bahala na mapukaw ka? Kasano kami pa'y katakiti anak ta? Tony! Kumusta ti asawa, anak ko? Madama nga obserbaran ti doktor na, nanang. Pasit siguro ti panaglakay na ti kastoy. Anak, kan nakapsotan ni Tony. Tila tumtumpor mo ta sakit nan. Malaksit iti sakit na iti puso, nanang. Anda na ko na ti doktor kanya. Sana na masapol nga ibagak. Anyat ibaga ti doktor aya. Basta di yun amuan. Diyak ka ba ilan abalik sa nanang? Anak, ano sa mga asikasuan at asawam kat nga rod.
Di mo pa ilang rod maituloy, iti panagadal mo ano kasta. Wan nanang. Uray kat may salangan a semestre, ang graduarak ton. Mabaling kong tulat na nga ituloy no kayat ko. Ay katuan nasingpot na talaga ti asawam, ta pinagadal na kapahay. Wan, nasayat a tao ni Tony. Nagbaling mata na napatag kanya, gapo iti kinasingpat na kanya. Ngalakot asikasuman na imbag. Di mo pampanawan. Wan nanang. Wan gayam, naipakaamukmutan ka dagiti anak na. An-ano sak ka ni papada. Katuan Agyam-yaman da kanya, ano sak ni papada. Kan nagpaot ti biyag na, gapot pa na nga si kasok kan kwa na. Nasaya at launa, inubigbigan da dayta. Wan nanang. Nasaya at dagiti anak ni Tony. Awan mo ko na. Ala, ikararag tayo, asapay ko matamalasat na dayta a krisis, anak ko. Agsapamat kaya man. Wala, naimasak mo tan tinaturog. Nasakitan ti takyag ko nagpunganan ni Tony. Inayagat nga ikat. Ako ka. Naglamis ni Tony. Diyos ko, saan samatan na kang angis ti asawa? Tony! Tony! Nurse! Doktor! Doktor! Tony! Tawanan ti asawa, anak ko. Nanan, pinanawan na kami. Ulinan iti ama dagiti anak po. Awatem ko maasipupuso tinapasama anak ko. Nalabit, ditan tinagpatinggaan ti asawam. Wala na. Saan kunto ang malipatan ni Tony? Ado timpati na kanya kapakalag pakken ko na. Manaksid iti kinaimbag na. At apay pagtugawan may kadagiti anak ko. Siyak tinang ipatawidan na kadagiti amin ang sanikwana. Agraman ornong na itibang ko para kadagiti anak ni. Nagasat ka. Ngam, pakawanan naklakuman ni Tony nanang. Tay di na mo. Sa balit ipanggap ko na kay asawa kan ko na. Wen nga rod Naimbag ta nagbalbahal iti panunot mo. Kabuta na sursurong kayo na yan, nanang. Anya nga rod ti planom itan. Ipasak ti adal ko. Iti kasta. Ada mausar ko ang mga imaton kadag itinabati ti asawa ka negosyo. Ala, nasayaat no kasta. Saan ko baybayan dagiti negosyo na? Tadag ito'y timbati na kada kami. Kadag iti tuwa nga anak ni. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.